July 23, 2020, Thursday. Mass intentions for 6 p.m. Complete healing, spiritual healing, and fast recovery of Father George Militante, Jacinta Patalingho, Abangan and Aranzado families, Manilin Roldan, Father Felix Forlan, Jose Emmanuel Guatelara, Trinidad Acuba, Walter Dijos, Frances, Cynthia Jose Prostacio Lee Gagaco, Arnold Piner and Ampi Arcos, Angeli Bano, Valdevera, Welly Ligayo, Dr. Emil Haka, Kali Balanga Family Tree, Denise Anna Leonela, Denise Marie, Denise Teresus, Denise Bernardus, Denise Lionel, Kabilan Family, Amor Barangan, Alex D. La Calzada, Vicky, Josefina Acero. Speedy healing of all COVID-19 positive, especially for Simeon Pizarra, Luis Tapiro, Susan de Guzman. For the successful operation of Jacinta Patalingho, Walter Dijos, to pass the board exam of Francis Carlo T. Lacaba, for good health, guidance, safety, and protection of Enriquez family, children, grandchildren, in-laws, Sheila Marie, Angeles, Ramon, Jesus, Juanito, Eduardo, Glenn, Basilisa, Placido, Adolfo, Julius, Angeli Bano, Dodong, Cheska, and Barangan's family, Sundang Cabanos and families, Fe, Virgilio, Kyle Kesha, Kenneth Flash, Teresa Charis, Kesha Francisca, Mildwin, Cesar, Shai, Claire, Shizar, Cheska, Colleen, Kristan, Alexine, Darrell, Zuzu, MM, Roel, Violi, Amor, Cheska, Antonio, Richel, the clan of Jovinal and Carmen Osorio, Philip and Regine Saranya and families, Camilo and Baclaan families, Roseline Seneza and families, Marlene Tampos, Jerry Borja, Romy and Puerto and families, for Clive Philip that he can avail the E&E Charitable Foundation Scholarship, for good intentions of Maria Divina Indrina, for safe pregnancy and delivery of baby Tristan Alexin Sabiliano, for success in studies and good health of Diana and Jillian Cuemcos, for the safety of the people of La Carlota City, good health of all the members of the families, healthy, successful, and safety pregnancy and delivery of Consolacion and Clino, long life, peace and harmony, unity within the family, for complete eradication of all disease, especially COVID-19, for the people who are still working and the frontliners, may they protected and blessed, for good relationship and marriage, for good employment, and protection of Eugene and Clino and families. Mass Thanksgiving. For all the blessings received by Arnold Pioneer, Maxine Lord Abadia, Naluin Castro, Mary Ruela del Campo, Marlo Castro Ruela, Castro Clan, Enriquez family, Kristen and Abeth, Chito and Grace Galang, Mr. and Mrs. Alfonso Retes and families, Danilo Consuelo Bacusmo and families, Rebecca Gentilio and families, by Jason Veracu and families, Ortiz families, Laurentis families, Aldwin M.M. Tuazon and families, Arceli Tijano, Inclino families, Cuemcos families, and Alcuenos families, Gavito families, Irene Guzman, Philip and Regine, Saranya and families, Camilo and Baclaan families,
Maria Rachel Menoza, Roselen Seneza and families, Paulino Jr. and Filipina Abisha family. Birthday of Omega Rhea Baflor, Amber Melody Queiroga, Len Angela Talolong. 43rd birthday of Irene Juen Ong Cabaho. 29th wedding anniversary of Albert and Jingjing Casquejo. Mass Souls. Ernesto Fabriga Jr., Crispo Galion, Domenga Jimenez, Ninita Cabangitan, Rinaldo. Ferry, Alex, Alfredo, Perpetua, Leonardo Sr., Mauro, Manuela, Shilani, George Sr., George Jr., Ninita, Edmundo, Clara, Silveria, Romolito, Remo, Victory, Fernando, Eleuterio, Vidasco, Candido, and Lydia Eugene, Jesus, Elizabeth, Jimmy, Remy, Lifong, Cristituta, Betis, Tomasa, Servilia, Lazaro, Bernardino, Anacorita, Ronaldo, Manorinia, Elisa, Pablo, Agnes, Nieves, Democrito Espina, Manuel Ponce, Presides Ponce, Candido, Ana, Consorcia, and Victoriano, Hugo, Casente, Josefina, Antoniano, Placido, Radora, Bandilla, Cometa, Hospicio Bacos Jr., Erlinda Alvarez, Ate Paterno Belsinia Jr., Ruben, Antonieta, Chanora, Elmer, Bob, Gilbert, Lydia, Benjamin Sr., Cesar, Loreto, Elita, Ronald, Ricardo, Lita, Angeles, Felipe Sr. and Jr., Eliotena, Emerciano, Florendo, Federico, Jovita, Pilar, Bernardo, Azuzina, Jovita, Gloria, Edward, Eva, Deliamingo, Danilo, Tampus, Hermano Mingo, Florencia, Kabatingan, Weda, Nif, Elena, Uping, Victor, Berting, Gorio, Ines, Jesus, Merto, Rita, Lalucha, Iniego Sr., Angeling, Bart, Virgie, Mike, Boy, Jingle, Donato, Paulina, Demetrio, Bernardo, Bernardita, Isabel, Josefa, Ignacio, Amparo, Flor de Liza, Victoriano, Victorioso, Zodico, Hena, Rey, Luisa, Elpidio, Karin, Corazon, Calvo, Ramon, Enriquez, Daniel Uy, Cristita Uy, Edelberto Uy, Bernardita, Isabel, Bernardo, Manuel, Hermenegilda, Proctosa, Marcelo, Maxima, Cleto, Erlindo Sr., Susana, Porfiria, Edgardo, Tomas, Carmen, Natividad, Manuel, Adela Perez, Benjamin, Jose, Bernadette, Angela, Liting, Ramon Sr., Monching, Gigi, Segundo, Veronica, Jesus Sr., Esedra, Virginia, Gina, Gloria, Flor de Liza, Efren, Rolando, Julieta, Anesmel, Santiago, Eugenio, Segundo, Veronica, Virginia, Ginipet, Espirito, Boise, Esther, William, Rudy, Vicente, Caridad, Maria, Gavino Sr., Vicario, Gavino Jr., Nanding, Lourdes, Arturo Sr., Marcelina, Sebastian, Anatalio, Anastasio, Pastor, Dolores, Herminio, Cesar, Julieta Ben, Lelia, Mario, Michael, Beatriz, Michael, Bibi, Clem, Andres, Fausto, Anselma, Gerardo, Romeo, Braulio, Rosita, Pasencia, Felipe Sr., Florante Joy, Gina Saturnina, Rodel, Cesar Sr., Manuel, Pracedes Candido, Ana Consorcia, Victoriano, Roberto Sr., Josefina Agristina, Agustin, Romulo, Francisco, Rosario, Aves Uy, Maria Lourdes Ordonia, Justiniano Abadia, Josefos,
Peregrino Emid, Giuscoro Soledad Basilia, Honoria Eutychio, Rena Bienvenida, Angelina Agustin, Glor de Ridel, Argoncillo Rafael, Trasmonte, Antonio Cacuelala, Carlos Gadiana Gabuya, Manolo Kabatingan, Nicolasa Edelbrando Victor, Milicia Margarito Ludivino, Antonio Sr., Maria Yolanda Piaz, Concepcion, Manorinia Annie, Lily Mary, Don Elsa de Moral, Nemisio Jefferson, Joanaidi, Milicio Wilson, Primitivo Ramil, Ray, Evangelino Andrew, Consolacion Webster, Innocentis Dennis Pradilla, Silvestre Ermac, Cyrus Alexis Joel, Luis Villa, Nicolasa, Amalia Raymond, Juanitus Jr., Paulino, Leticia Ashley, Judic Rustico, Eugeniano Jr. and Sr., Maria Fe, Rosalina Narcisa Jose Meli, Maria Rosario Catalino, Filomeno Gregorio, Magdalena Jose Raul, Ninita Orlando, Alejandra Jesus Dax, Francisca Maria Corazon, Mercedes Julian, Paz Emilio Alipio, Gloria Joseph Ines, Guerrero Sidney Brigada, Antonio Sr., Sidney Margie Gereno, Joseph Paz, Julian Alipio, Magdalena M.S. Epifania Jusitna, Sigondina Emilio, Antonio Sr. and Jr., Venancio Sr., Enriquito, Lucia Leon, Jose, Rinaldo, Rosing, Felix, Robencio Dining, Albert Opilia, Eduardo Luisa, Fea, Annie, Leno Elias, Sr. Maria Magdaleno, Maria Daisy, Condrada Agustin, Leonido, Alan Ramon, Rameo, Cecilio Radazo Sr., Alice Pigalan, Iluminado, Elisa Reynaldo, Candida, Carmenita, Pat, Divino Lauro Mayet, Sabiona Fele Cora, Domoran Felicitas, Alex Flor, Placebe, Joninieno, Jorel Angel Felicitas, Mariano Que, Dr. Ramon Arsinas, Judge Lee, Lucio Bong Tan Jr., Deceased Filmusa Guards and Filmusa Clients, Pat Bilsinia Imelda Agcon, Vicente Villacarlos, Gerondina Valdez, Maria Idna Castro, Basilisa Rolando Julian Sr., Pedrita Aurora, Ricardo Emmanuel Sr., Angel Salvacion, Omar Ricky, Sabrina Raquel, Maria Josephine, Maria Cleofir, Sofisha, Patricio Sr., Alvin de la Gia, Arnaldo Lorenzo, Rigel Soledad, Lolita Camilio Palabiana, Emilio Victoria Jesus, Abon Lourdes, Marilo Sheila, Antonio Nilda, Gregorio Sr. and Jr., Agustin Sr., Victorino Sr., Dieter Jeffrey, Theodora, Virgilio Corazon, Alex Graham, Angelica Flores, Alex Atanoza, Murakami, Virgilio Ninal, Narciso and Gertrudes de la Gracia, Paulino Sr. and Anselma Abisha, Celestino Sr. and Andrea de Gracia, Purificacion, Jovilia Avayap, Manolita Briz, Felix, Kenanola, Juana Nacorda, Manolita Briz, Rodolfo Lorenzo, Catalina Villaber Leonides Nadal, Jeronimo and Lydia Distua, Beldomero Nadal Sr., Antonio Ella, Jose and Esperanza Distua, Jesse Pacardo Constacio Abapo, Joselito and Eden Lim, Magdalena Ophelia, Isabel Judith, Romulo Benedicta, Florencia Doreti, Yonita Ismael, Guillermo Trinidad Ramos, Rosalio Cananan,
Sotera Megalian, Teresita Tampos Sumauas, Epifania Bas, Emmanuel Emiliano Felicidad, Teresito Yap, Angelina Dalanon, Primitivo Senior Patrocinia, Engineer Lady Armilo Lumantas. 6th Day Novena of Buenaventura Panindim Pinaranda. 9 days Novena of Natividad Kapilitan. 9 days of Guillerma Trinidad Ramos. 9th Day Novena offering for the 40th day of Christine Mosqueda. 7th Day Novena for the first death anniversary of Amparo Dignos Montero. 2nd Day Novena of Rosario Conanan. 3rd Day Novena of Dionisio Mendoza. Death anniversary of Arturo Ponce de Leon, Ramon Pateño Sr. 21st death anniversary of Trinidad Marayan. 40 days of Balbino Jopio Alex Atonaza Murakami. Birthday of the late and death anniversary of Vivian Dungog. All souls in purgatory, the forgotten, and all souls in purgatory, the forgotten souls, and those who have died of COVID-19. fresh green fields you led my steps in days gone by. You gave me rest by quiet springs and filled my soul with peace. Your loving presence brings. Oh, shelter me, oh, shelter me
way ahead is dark and difficult to see. Oh, shelter me, oh, shelter me. All will be well if only you will shelter me. Shelter me. The way ahead is dark and difficult to see. Oh, shelter me. Oh, shelter me. All will be well if only you will shelter me. In days to come, and realize your faithfulness has led me home. Within your house I'll find my peace. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Maigsoon maginulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Isu
kaluy-anon da kita sa Dios nga makagahom sa tanan pasayloon sa ato mga sala dadunon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Magampo kita. O Ginoo kaluy-i ang imong katawhan ug dugangi dinhi kanamo ang imong mga hatag sa pagtuo, paglaom ug paghigugma ug himua kami nga magmakanunayon diha sa pagalagad kanimo. Ini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Gisugo ako sa Ginoo sa pag-adto sa Jerusalem, aron sa pagsangyaw sa iyang mensahe sa tanang mulupyo sa maong syudad. Wala ako malimot sa imong kabuutan sa batan-on pa ikaw, ug sa lunsay nga gugma mo kanako sa bago pa kitang minyo. Miunong ka kanako bisan sa kamingawan, ug bisan sa dapit nga walay tanom. Ako ikaw, O Israel, ikaw ang labing maayo sa akong anihon. Gikastigo ko ang tanan nga nagsakit kanimo, ug ipadadaan ko sila kasamo. Ako ang Ginoo, mao'y nagsulti niini. Gidala ko sila ngadto sa tabunok nga yuta, aron magpahimulo sila sa abot sa umani ini, uguban pang maayong mga butang. Apan gihugaw-hugawan nila ang yuta nga gihatag ko kanila. Ang kaparian wala na magtagad kun hain ang Ginoo. Ang mga batid sa balaod wala gani makaila kanako. Misupil kanako ang mga kadagkuan, ang mga propeta nagsulti na sa ngalan ni Baal. Ug nagsimba sa walay pulos ng mga Diyos-Diyos. Busa ako ang Ginoo. Nagpakurog sa langit aron malisang ug mahibulong ang katawhan. Duha ka matang sa sala ang nahimo sa akong katawhan. Mibiya sila kanako ang tinubdan sa bugnang tubig, ug nagkawot hinuon sila atabay nga dalirang mahubas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio. O Ginoo, ikaw ang tinubdan sa kinabuhi. O Ginoo, ikaw ang tinubdan sa kinabuhi. O Ginoo, ang imong kaluoy nagaabot sa kalangitan, ang imong kamatinud-anon ngadto sa kapanganuran. Ang imong katarong sama sa kabukiran sa Dios, ang imong mga hukom ingon sa gamhanang kahiladman. O Ginoo, ikaw ang tinubdan sa kinabuhi. Pagkabililhon sa imong kaluoy, O Dios, ang mga anak sa mga tao nagadangob sa landong sa imong mga pako. Napuno sila sa unang mga gasa sa imong balay. Gikan sa imong makalipay nga mga sapa, imo silang gitagaan og tubig aron imnon. O Ginoo, ikaw ang tinubdan sa kinabuhi. Kay diha kanimo ana ang tinubdan sa kinabuhi, ug diha sa imong kahayag nakakita kami kahayag. Padayon na ang imong kaluoy alang sa imong mga kahigalaan. Ang imong makatarunganon nga panalipod sa tao nga matarong ug kasing-kasing. O Ginoo, ikaw ang tinubdan sa kinabuhi.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ni ka o Ginoo. Ang mga tinunan miduol kang Hesus ug nangutana kaniya, nganong maggamit ka magsambingay inigsulti mo kanila? Si Jesus mitubag, ang mga tinago sa gingharian sa langit ipadayag na kaninyo, apan wala ipadayag kanila. Kaya nga dunay iya, dugangan pa aron maiya ang labaw sa iyang gikinahanglan. Apan ang tao nga walay nahot, kuhaan pagayod bisan gani sa jutay nga iyaha. Kini ang katarungan nga naggamit ako og mga sambingay kung magsulti kanila. Kay nagtan-aw sila apan dili makakita, ug namati sila apan dili makadungog ni makasabot. Busa natuman ang panagna ni Isaías. Bisag unsaon ninyo pagpamati, dili kamo makasabot. Bisag unsaon ninyo pagtan-aw, dili kamo makakita. Kay kining mga tawhana gahig ulo, gisampungan nila ang ilang mga dalunggan, ug gipiyong ang ilang mga mata. Kay dili sila buot makakita, ug dili buot makadungog. Kay tingali unyag makasabot sila ug mobalik kanako. Ug sila akong ayuhon, nag-ingon ang Dios. Apan kamo pagkabulahan ninyo, kay makakita ang inyong mga mata ug makadungog ang inyong mga dalunggan. Hinumdumi kini, daghang mga propeta ug daghang mga tao sa Dios nga buot gayud unta mutan-aw sa inyong nakita, apan wala sila makakita, ug mamati unta sa inyong nadungog, apan wala sila makabati. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. May gabi kanyong tanan. Ang mga tinunan ni Jesus, mga kaigsunan, nangutana kaniya, nganong sige man siya og gamit og mga sambingay every time nga magtudlo siya og pagtulunan sa mga tao. Nakapangutana sila niini, kay adunay mga higayon nga naglisod silag sabot kung unsa gyud ang gipasabot ni Jesus sa iyang mga sambingay. Aniat ko natong tan-awon mga kaigsunan, although siguro dili sa tanang higayon nakasabot ang mga tinunan ni Jesus, ang paggamit ni Jesus og sambingay sakto ra gyud kaayo. Sakto tungod kay pinaagi niini, mas dali hinuon nilang masabtan ang iyang mensahe. Kay kining iyang paggamit sa mga sambingay sa atong context karon, no? It's basically telling a story with a lesson about life, or with lessons about life. Ug sama ra nga effective kaayo nato karon ang storytelling, no, labi nagkaning mga tinuod gyud nga storya, no, nahitabo gyud. And even if dili tinuod, anyat mas makapture, no, na mga times nga mas makapture sa storytelling ang mensahe nga gusto natong ipaabot. And mo nga nindot kaayo kining mogamit og storya. And then at the same time, maupo na sa panahon ni Jesus, nindot kay ngiyang gihimo nga naggamit sa mga sambingay aron sa pagpasabot sa mga tao mahitungod sa gingharian sa Dios. Effective ang storytelling karon, effective gyapon ang paggamit sa mga sambingay labi na gyud niadtong panahon ni Jesus. Now, kung effective ang mga sambingay ni Jesus, nganong aduna may mga higayon nga wala makasabot ang mga tao? Dunay duha ka rason mga kaigsuunan nga makita nato dayon. Ang unang reason is dili man lalim ang mensahe ni Jesus, no, dili ingana kasayon sabton. And in fact, just like the teachings of Jesus for us today, it is not so easy to understand these things. We need to have faith, no? Maubito nang giingon ni Saint Augustine, and I think si Saint Anselm pod, nag-ingon pod nga, we need to have faith in order for us to understand. Okay, kung wala tayo faith, na dili ta kasabot sa mga misteryo nga gi-share nato ni Jesus. That's why kinahanglan elaborate ni Jesus ang ubang mga sambingay sa nga iyang gisulti aron masabtan sa mga tao ang iyang mensahe. Yes, nindot ang sambingay, and yet na 8 times nga kinahanglan pagyud nga i-explain. So that's the first one. And then secondly,
na ay mga wala makasabot niini tungod kay sila mismo dili man abli sa mensahe ni Jesus. And this is the reason why in our gospel today, si Jesus nag-ingon, ang mga tinago sa gingharian sa langit, gipadayag kaninyo, no, sa iyang mga tinun-an, apan wala kanila sa mga tao nga dili niya mga tinun-an. Ang adunay iya dugangan pahinuon aron maiya ang labaw pa sa iyang gikinahanglan. Apan ang tao nga walay nahot, kuhaan pagayod bisan sa jutay nga iyaha. Mga kaigsuonan, siyempre gusto sa Ginoo nga masabtan nato siya. Gusto niya nga makakuha ta kung unsa gyud ang iyang kabubuton. Masabtan nato iyang kabubuton, mahibaw-an nato. Anyat sa makadaghan nga higayon kita ang nagdumili sa pagdawat niini sama sa mga tao niadtong panahon ni Jesus. Ang mga gipanulti ni Jesus karong adlaw wala magpasabot nga gusto niya nga dili ta makasabot, no, or nga di makasabot ang ubang tao. No, on the contrary, gusto niya nga masabtan nila ang iyang mensahe. And yet, the question is, unsaon man nila pagkasabot niini kung sarado ang ilang pangisip? Now, para sa ato unsaon man ato pagkasabot kung sarado ang atong pangisip? Makaigsuonan ang mga misteryo sa Dios dili lalim sabton. Apan mas lisod kining masabtan sa tao kansang dunggan gitabunan tungod kay dili siya gusto nga mamati niini. Tungod kay nagtuo siya nga sakto ang iyang gihunahuna or nahadlok siya, no, wala siya pagtuo kang Kristo. Kanang tawhana maglisod siya sa pagsabot sa mga pagtulunan sa Dios hangtod nga siya may salaag. Apan ang tao nga padayon sa pagpamati sa pulong sa Dios bisan pa man kung maglisod siya sabot niini. Kanang tawhana sa hinay-hinay makasabot ra siya sa mga pulong ni Jesus ug makita niya ang kinabuhi nga gisaad sa Ginoo sa mga tao nga nagsubay sa dalan sa kamatuoran. Amen. Palihog manindog, mga pag-ampo sa katawhan, ihalad nato sa Dios ang atong mga pangaliya pinaagi sa atong hugot nga pagtuo sa iyang makaluluwas nga gahom. Busa mo ingon kita, Ginoo pataling hugi kami. Ginoo pataling hugi kami. Nga ang simbahan magpabiling maligon sa Ebanghelyo ug magpadayag nini ngadto sa tibuok katawhan. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pataling hugi kami. Nga ngatong nasud mahawas na sa mga kalisod ug makabato na sa kalinaw, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pataling hugi kami. Nga mga masakiton nga nataptapan nining COVID-19 virus, makabato na og hingpit nga kayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pataling hugi kami. Nga ang mga nagalagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalitdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pataling hugi kami. Nang sulugon sa Dios Teofilo Camumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pataling hugi kami. Nga ngatong mga minahal, nga mihalina makapahulay na sa langit nung gingharian, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pataling hugi kami. Labing gamhanan nga Dios, wala kami mahimo kun wala ikaw, busa sa kinasingkasing among gihalad kanimo kini mga pangamuyo ug naglaom nga imong dunggon pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa
Palihog manindog. Maigsoon pagampo kamo aron nangako kay inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga amahan makagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaygo paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, ikaw naghatag kanamo nining hingpit nga sakripisyo, dawata kini maingon sa imong pagdawat sa mga halad ni Abel, ang gasa nga among gihalad alang sa imong dungog ug himaya, magdala unta og dugang kaluwasan alang kanamong tanan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaw sab kanim. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhaig makagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, ug imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bagong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Palihog mangluhod. Santos kayo ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin mong Espiritu aron pagsantos sa mga gasa, aron mahimo kini alang kanamong alawas sa dugo ni Jesucristo, among Ginoo. Sa pagbasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas o mihatag ni ini ngadto sa mga tinunan ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang bagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa mga tinunan ug miingon, dawata kini panginom kamo nga tanan gikan ni ini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo
Aron maghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug malagad kanimo. Imo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francis among Papa, ni Jose among obispog sa tanang mga pari. Inumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Mariang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose Iambana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga natuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagahom nga mahan. Diya sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya. Hangtod sa kahangturan. Pero magambo kita samahan atong gamito ng mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mahanan mo na anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot imong ginharian, matuman ang imong pagbuo. Linis sa yuta, paingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon pasayloa kami sa amo mga sala. Maingon na kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami sa mga panulay, hinunualuwa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang dahog ang himaya, hangtod sa kahangturan.
Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kapubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausap kanim. Ipakita ta ang paginig sa unay. Palihog mangluhod. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang ginapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dila ko angay nga mukalawat kanimo. Apan ipaluk, ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ato karong pangadjion ang act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you are already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Magdinahalay dayon kita na
suot niya. Magampo kita. Puamahan nga maluluyon kini mga misteryo maghatag unta kanamo sa bag-ong kadasig, ingon man magdala unta kanamo og bag-ong kinabuhi diha kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mangluhod, oratio imperata against the COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, health of the sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. Saint Roch. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ug manalangin kaninyo makaagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dadang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.